Traitor ka, pre. Ikaw gyud ay naga-traitor ug espiya. Dapat na ako'y matuganan before ko mawala. Lalaki nagtekan din ha. Mura magpakay asa ning wanga ni Bay. Wala mong ko'y nagpagukod niya. Tabang! Abang! May gani na initabang niya. Before ko mawala, gihiluan ko. Ano tayo karon? Tukaya ni paring Freddy nagtindog-tindog mandara ay. Ano dyan ang kape? Salamat paring Freddy. Kape. Lami ni? Oh, lami na pre. Enjoy. Dilawan ako ha. Lami pre. Traitor ka pre. Ka pre, ikaw gyud ay naga-traitor ug espiya sa atong katipunan. Dapat na ako'y matuganan before ko mawala. Ang nihilo ako si Isa, pamilyar man ang lalaki nga nitabang niya Bay. Si Freddy. Ano yung Max? Amang! Na, bastang malasa. Di yun na istorya.